Malampuson nga gipahigayon sa Heavenly Seekers ang ilang cleanup drive og truck distribution ni atong Hulyo 1, 2022 sa kalsada duol sa Manolo Fortich Estate Church. Ang kalihukan may kalabutan sa ilang pagsaulog sa ilang ika-12 ka anibersaryo isip usa ka care group. Ni sa grupo sa Heavenly Seekers Care Group, namugna kini ni atong mga 12 na katuig ang pagsibisyo alang sa pagkatakatag sa mga tratados o daghan kayong mga activity, mga programa, mga ginahimo sa Heavenly Seekers Care Group nga nagahatag og mga mensahe pinagi sa mga tratados nga unsaw na to nga muduol ang mga katawhan diha sa Ginoo. Papasalamaton ang mga lumulupyo sa Sitio Susoon tungod sa panahon nga gihatag sa Heavenly Seekers sa pagpanguha og basura sa mga kadalanan. Kayo salamat sa pagpunit sa mga basura diri sa among kalye, then unta mausab pa ni siya aron mga binti among kalye. Thank you. Okay. Ang maong kalihukan nakatabang dili lamang sa komunidad apan sa ila usab nga grupo kay tungod niini nakahatag pa kini og mas hugot nga relasyon sa mga miyembro sa ilang care group. Kung nakita nako ang Heavenly Seekers nga dasig sila, daghan ang ilang gipang duaw nga mga hilabi na sa mga kauban nato sa simbahan nga medyo naluya na sa pag-alagad, ilang gipang duaw, daghan ilang gipang Bible studyhan. So naka-decide ko nga mo-appeal silang grupo tungod kay nakita nako nga dasig sila. O sa akong kaugalingon, nahimo sad nga magmadasigon ko tungod sa pag-ampo, ilabi na sa naay among ampuan nga maghugop gyud ang Heavenly Seekers sa pag-ampo alang sa kayuhan sa ilang isikatawo. Ang grupo sa Heavenly Seekers, usang kagrupo nga makapadasig sa nagluya. Grabe nga kalipay ang akong gibati tungod kay pugma makita ginato sa matag usa nga bisan unsa ka tugnaw sa kaadlawon muanha gyud sila sa matag balay nga ilahang haranahan o nga pinaagi sa pagpadasig o gugma nga ilang gipabati sa atong mga kaigsuonan nga nag sa ulong sa adlaw nga natawhan. Usa pud ako ni ana nga nakabilib gyud ko nga inana day ang mga batasan o mga kinaiyahan sa 70 Adventists o kining Heavenly Seekers gayud nagpadako sa ako ang gugma o pag madasigon ako nga nagalagad. Usa pud kini nakadasig kanako. Pipila lamang kana sa mga aktibidades nga gihimo sa Heavenly Seekers Care Group og naghandom ang maong grupo nga makahimo pa sila og daghan pa nga mga buhat alang sa pagserbisyo sa Ginoo og sa atong komunidad. Kini si Scarlett S. Bancawan alang sa North Central Mindanao Conference og sa Manolo Fortich, Solad Surajo, Pilipinas. Daghang salamat!